ug padayon si Hesus sa pagingan. Di usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod mingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa imong bahin sa katigayonan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayonan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita og nahimo siyang walay nakot. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumupyo niadtong dapita og gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siya mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug mingon siya, "Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng ilhod nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos og mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mi tawag sa iyang mga sulugoon. Dali miingon siya, "Dad ang ari ang labing manindot nga bisti og isulob kaniya." Suloobi usab og sinsing ang iyang tudlo og sapatosi siya. Ug kuhaa ang pinatambok nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakita na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Dini gayon na dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iya nang pag-uli sa diha nga doon na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuan." Nasuko ang magkulang ug wala mosulod sa balay. Busa migula ang amahan og giala malaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, uno na aragod, sulod sa daghang nga tuig nag-alakad ako kanimo. Ingon nga usa ka ulipon ug wala gayon ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsay imong gihatag kanako, wala gayon. Busa bisag nati nga kanding na lang unta aron paglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kadang imong anak nag-usik-usik sa tanang mong katigayonan uban sa mga daotang babae ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan og pinatambok nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayonan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita kay ang imong igsuon namatay o karon nabuhi. Nawala siya o karon nakaplaga na." Mo kanang atong ipaambit karon mga higala ug mga kaigsuonan. So kani nga atong ipaambit nga bersikulo mga higala igsuon kabahin kini sa anak nga nawala. Sa tinuod mga higala igsuon kani nga kinabuhi sa duha ka anak niya, no?
naa kita diri sa kinamahuran. Akong istorya, akong mga higalayson, kaning kinabuhi sa manghod, sama usab sa akong kinabuhi kani adto. Ako nawala kani adto, nasalaag. Daghan kong mga naagyan nga dili mayo mga buhat, no? Mga bisyo, no? So kani siya, ako ipapil kanyo, ako ipabalo kanyo nga sama ako kani adto, aning manghod nga anak, no? So kani siya nga sugilanon nagkabahin kini sa anak nga nawala. So eto higayon na ito nga ginastoryahan sa Ginoo. Ang Ginoo nagstorya nini, no? Nga adunay amahan nga duhay anak. Ingon ang Ginoo. So ang manghod na ngayo siya iya nga katigoyonan, no? So kay butan ang amahan maluluyon iyang gihatag nga bisan gani buhi pa, no? Nga dili pa man na gani unta pwede nga bahinon ang katigoyonan kay buhi pa, no? Ang amahan sa mga iyahan ng gipatay ang amahan niya, no? Yang ginikanan sa mga iyahan ng gipatay kay buhi pa iyahan ng kuwaon ang iyahang katungod, no? Ang iyahang katigoyonan. So tungod kay buutan na kayo ang amahan, maluluyon kayo ang amahan, walay laing langas, iyahang gibaligyan tanan ug gibahid ya sa iyahang duha ka anak. Sa pag-abot sa nakabahin naanan niya ang tanan, ya siguro tong gipamaligya ang iyaha, ang nayota ba unsa ba diya nga prapirte, yahang gi pamaligya tanan ug yahang gibangko yang kwarta ug ning suro siya, di ba? So siguro suro siya sa laing mga lugar, pwede siya makasuroy. Kung magabi na, pwede siya matulog sa hotel kaya tungod kwartahan lagi, no? So pwede siya nga mambabay, ya kada gabi lain-laing babay dalo niya pwede, no? Tanan nga mga sugal, tanan nga mga kahilayan pwede nga sudlan niya tungod kay kwartahan siya kayo, no? So naabot ang panahon mga higala ug mga kaigsunan nga nahurot ang iyang kwarta. Abi nga mga higalagson, bisan pag unsa kadako ang imong bande, bisan unsa pagdako ang imong kwarta, binilyon ba imong kwarta, basta wala kay kinaalam nga gikan sa Dios, wala ay kahibalo, wala kay kahibalo sa pagnegosyo, pagpamuhi, no? Kanang tanan is mahurot ginang imong kwarta. So katong panahon nahurot niya kwarta. So nibati na siya kagutom, so nabati siya kagutom. So ang yang Ginoo na nga motrabaho na lang siya, bisag unsa iyang trabaho basta lang nga makakaon siya, no? So nangita si trabaho, so nakakapagtrabaho dito siya nabutang sa manugpasaw siya og mga baboy, no? Dito siya, so naabot ang panahon nga wala na siguro to na hatagan siya suporta siya agalon, wala siya pagkaon ba. So bisan sa mga lahog sa baboy yang nalantaw sa mga bungang kahoy, halos na iyahan lang kanon tungod sa kagutom. So dito ay gayon diha siya nakahuna-huna, diha siya nakaamgo ug diha siya nakahimata, no? Nga nakunaw na siya ang akong amahan dito sa balay sa akong amahan, bali mang daghan ng pagkaon, dato kayo kong amahan, nabot man ko dire. So diha siya nakaamgo, no? So nakahinulsul siya din dapita. So una-una siya nga ako mupuli ko sa akong amahan, ako ingnon ang akong amahan nga nakasala ako sa Dios o kanino, dili na ko angay nimo nga himong anak, himuan na lang akong katulog mao istorya niya. So sa wala pa siya kaabot sa iyang balay, sa iyang amahan, sa layo pa nakita na siya sa amahan. Ingon ang amahan, akong anak na mutod dalagan ang amahan, no? Gigakos niya ang iyang anak. Tinon mahigalagson, bisag unsa nato ka makasasala, bisag unsa nato ka badlungon, no? Apan kun anak kita, anak kayo kita, dili gid mo tiwalag ang atong amahan, dili gid mo palayas ang atong ama, di ba? Muna ang at paghigugma sa usa ka ama.
So mo to ginahalog siya, ginabistihan, gihatagag singsing, di ba? O gipaihawan siya og nating baka. No, ginasugo niya ang masulugon ng ihaw ta. Tungod kay ang akong anak napatay apan karon nabuhi. Nawala apan karon nakaplaga na. Salabtunon kaayo ang pulong nga imong napatay, di ba? So mga higalagsoon, kitang mga nangawala ng asulaag kaniadto patay kita. So patay kita. So paano man kita nga makabalik sa Dios? Kundi ang Dios mao'y magapamuhat sa atong kinabuhi nga makabalik kita sa Amahan nga langit nun. So mao ni siya mga higalagsoon. Gipasagdaan kita, sinati kita sa pagkinabuhi, no? Nga gipasinati kita nga hangtod nga kita gayon ang makahibalo, kita ay makaamgo nga dili di ay lalim kung walay amahan sa atong kinabuhi, no? So nakaamgo siya, nakahinulsol na ang tao. So nakahinulsol siya, so ningbalik siya, diba? Ningbalik siya. So diha siya ang tinuod niya nga paghinulsol. Siguro sa paghinulsol niya, iniingon siya nga mantay, ningbalik ako dire, pasaylo ako tay, una sa Ginoong Dios, nakasala ako ug kanimo tay. So tinuod siya nga naginulsol, no? Tungod kay nasinati na niya ang dili hamak nga naagyan sa iyang kinabuhi. So unsay tubag sa man, pag gipas sa ninaan siya, wala siya ginaistoryahan nga ikaw magod ana dakan pang istorya pa sa manula, kundi ang amahan sa ninaan siya, sa patusan siya, tagad siya singsing ug gipaihawan pa kayo og nating baka, no? Wala giistorya sa amahan nga ikaw magod mao ni kuan nimo ana, wala sirmon. So to gayon na ang iyahang magulang tuwa sa uma nya, ning puli na hangtod nga nahapit na maabot sa balay, nakadungog siya unsa may hudi rumbali mangsayaw, murag sadya man kayo, murag nagdiskuman ana, nagsiniyaway ba. So giingnan niya ang katulong siyang amahan, unsa man mga dong nga bali masadya sa balay, uy wa ba ka kahibalo nga ang imuhang igsuon na puli na unya tagad sa imong amahan, gihatagan og sapatos, kitag sa nina, gihatagan og singsing, ug gipaihaw pa jud ang nating baka ninyo. So dito na daw naguol ang magulang, daw nang sunggod, di ba? Ni sungon, wala ning sulod sa balay. Kaya huna siguro ang magulang nga, si Papa sa pila ka higayon nga naa ako sa iyaha, nagatiman sama kog ulipon sa iyaha. Ang tanan niya mga gisugo, ako ang ginatuman. Kapan nakauna na siya nga kanang ako ang gisugo, ginay nakaambag diri, pero iya pang gihatagang singsing, gitagan panig sapatos, tagang pagsanina, gipaihawan pa yung nating baka. Samtang ako nauna ang magulang, bisa na lang natinga kanding wala gayon para paglipay sa mahigala. So kay wala man gining sulod ang magulang, so ang amahan ni adto sa magulang, dong na diri sulod diri kay naana ang ato nga imuhang igsuon siya tay, nakabalo na ako, misugiran ako sa imong mga katulong katabang. Napantay kanang ako ang igsuon nag-usik-usik sa atong kategoryonan, imo pang gitagag singsing, gitagan pa nimo og salina, gitagan pa gyud nimo og sapatos, gipaihawan pa gyud nimo og nating baka. Samtang ako tay, wala gid ko nimo hatagi, bisa na lang gipaihawan ko nating nga kanding wala gayud uban sa ako ang mga higala. Kung sa tubag sa amahan, anak, pasagdae ang imong igsuon. Ang imong igsuon napatay apan karon nabuhi. Ang imong igsuon nawala apan karon nakaplaga na. Sa labton mga higala mga igsuon, no? So sa diha nga gipasag naapatas kalibutan na puyo, gibaboy tas kalibutan sama kita og patay. Ay di ba? Sama kita nawala,
sama kita og nangatalang panaabot sa panahon nga ang Dios na gayud mo'y nangitag pamaagi muna nga tagaan tag mga problema, mga kagulanan, mga kagutom aron nga kita makasabot o makauna-una. So nagpasabot ka na mga higalaysoon nga kita is anak gayud kita sa Dios. Anak gayud kita nga tinuod sa atong langitnon nga Amahan. Muna nga makahinulsol ta. Ang tinuod nga naghinulsol sa kinasing-kasing mga higalaysoon, dako kayo og kalipay Amahan. O gilibutan kita sa libo-libo ka mga anghel nga nagpuban kalipay ka nato. So ginastoryahan siya na ayaw kabalaka. Kay kaning tanan nga akong kategoyanan imuha kini. Pasagdai kami imong anak, imuhang igsuon, ha? Kay patay siya apan karon nabuhi. Salabtunon kayo, patay siya apan karon nabuhi. So sa diha nga naapatas kalibutanon gawe sa maratag patay. Di ba? So sa diha nga balik ta muna nga ning buhi ta. Ngano nakabalik ta sa Amahan? Ngano man? Mao ni siya mga higalaysoon. No. Gipasagdaan ta usa gitrin. Kaya og iko na to gitrin ta sa Amahan. Nga trinon anak ni kay kundi ni trinon dili ni kay balo sa iyang pagabuhaton. No. So pasagdaan na siya patrabaho diya unsa hantod nga siya makaamgo siya hang gibuhat nga dili maayo. Mao na siya mga higalaysoon. So sa diha nga makaamgo nakabalo na ang Amahan na. So niyo naman kabalo ko ani nga mubalik gid siya. Kay mabot ning panahon nga ni nga magot man ni siya mawad-an ni pagkaon mubalik ni sa kuha. Ug ako ani siyang pasaylungon. Ako ani siyang ihawan. Ug nating baka ako ani siyang singsingan. Ako ani sa patusan, ako ani siya nga ajakitan. Wala joy giistorya sa Amahan og sakit nga mga pinulungan. Di ba? Kundi wala basta kay anak-anak gyud ka. Dili gi ka palayason, dili ka itiwalak. Inuod na mga higala og suon. No? So karon ang imong igsuon nawala o karon nakaplagan na. So ang tinuod nga makaplagan diha sa Dios mga higalaysoon katong tinuod nga naghinulsol sa iyang kinabuhi so nakaplagan siya. So sa nakaplagan na siya mo na nga siya magpaambit na usab siya sa pulong sa Ginoo. Mosangyaw na pud siya sa pulong sa Dios. Na? Mo na mga higalaysoon ang atong kinabuhi kaniadto sa mata nga nangawala, nangaligaw, sa makita og patay kaniadto. Di ba? Apan ginaalaw sa Amahan nga tagaan ta ang mga pamaagiha aron ka mabakod ta. Di ba? Aron nga makasabot ta nga dili day maayo nga buhat mo nang matestimony na nato nga dito maayo tong buhata, dito maayo nga magsigita ato nga buhat tungod kay katong nga buhat di ay iyatos kalibutan. Sa diha nga natas kalibutan gihimo urtag sa magpatay. Ha? Nawala na nga salaag ta. So karon mga higalaysoon ato ang pasalamatan ang Ginoo, no? Tungod sa pagkamahigugmaon. Bisag unsa nato ka makasasala, bisag unsa nato kahugaw gibaboy tas kalibutan, apan ang Amahan gihigugmata. Managingon ang mga higalaysoon, Amahan is Amahan kayo. Anak gina niya is anak gina niya. Di gina niya itiwalag, di gina niya palayason, di gina niya istorya o mga pasipala. Walay istorya diha sa Amahan o pasipala. Muna tinuod nga Dios nga atong gialagaran karon mga higala o mga kaigsuonan. Ang atong Dios na puno sa paghigugma, na puno sa kaluoy, na puno sa grasya, na puno sa tanang panalangin. Busa mga higala igsuon atong pasalamatan kanunay ang ato ang Ginoong Dios. Pasalamatan kanunay nato ang iyang bugtong anak kamo si Ginoong Hesus nga siya nagsapir sa ato tanang mga sala, siya anto sa tanan natong kasalanan. Nagpalansang siya sa krus, namatay siya ug nabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug atong pasalamatan ang gasa ug grasya nga gihatag sa Dios nga mao ang barang espiritu nga mao'y nagpamuhat kanato, mao'y nag-guide, mao'y nagtudlo sa ato ang angay natong buhaton karon. Busa mga higalaysoon naot nga napumoy gamay na sabtan sa ato nga gipaambit karon nga pulong sa Ginoo.